Happy birthday, Kim Kim! Ngit-ngit man, oy! Happy birthday! Happy birthday, nak! Happy birthday! Happy fifth birthday, be! Ngit-ngit magamang kamera, guys! Happy birthday, Kim Kim! I love you! I love you, I love you, I love you, I love you so much! Nalangusi ko yung didi. Butang eh! Majong buntang natangtanan, guys! Karong adlaw mo na ang fifth birthday ni Kim Kim! Ni as papagabriling uli! Ano be? Ano? Ano? Baga-bagamay Baga-bagamay agaping. Nagipon, yung andar na pod. Ibot na be? Pwede na sila na sa paibtan og ipon, guys. Kay 5 naman ka tuig. 5 years old naman. So, pwede na sa paibtan og teeth. No? Kaya na paibot ng imong teeth nga naidaot. Yeah. Yay! Happy birthday, be! Happy birthday, Kim! Thank you. Ano siya imong wish sa imong birthday? Jollibee. Ano sa to imong wish nga gusto nimo? Jollibee. Okay, so Jollibee ay isang wish, guys. Hindi Ay, na. lamok na maak. Napay ko ka ng dake. Saan na ay? Napay ko daghan. Cook na daghan. No, cook na daghan ko, no? O karon, guys, manglakaw mi karon. Mo tumiog. Asa ta? Daran. Asa ta? Daran. Ang gilaran kay mag Jollibee mi karon sa birthday ni Kim Kim. Og thank you kaadyo sa naghatag og pang birthday ni Kim Kim. Hila Tita Jo, Ate Christine, og ni kinsa to isa? Si Tita Andy. Thank you so much kaadyo. Susunoo. Kiss. Ngit-ngit taga mong kamera, guys. Unsa na mag-video ko na, guys, mag-prepare na mig kay rong makasadyo mi og sakay og bus. Kay lajo-lajo ba sa dari ag tagbilaran. Lajo pa. Salamat ka adyo, Lord, sa another year. Lisod pud asa anhisa. Lisod pud asa. Bagbag lagi mong aping langga na. Ilagyan siya. Mag-prepare na mi, guys. Kita-kit sa talintos among padungan. Kundi po dyan. Mato na mi, guys. Danag among badjing gamatoy niya. Si Jaime na ipilis isang sanina na. Isang unicorn. Nagda sa isang bagay. Di sini dyan bulag isang princess. Happy birthday, Kim. Laag na ta. Ha? Uy, lagi ni hubag agaping. Isang ipon. So, mato na mi, guys. Ito ng mga kuyas, gihatid ng Papa Gabriel. Laag sa miyong syudad. Laag sa Tagabukid. Marami, kita-kita sa talat to. At ang namirog series. Excited na ka? So, excited na ka mong birthday girl, guys. Dali na. Dami, guys. Excited na mga chikiting sa mga taga mong birthday girl, ya. Daghan na di ay. Nakain tamo ko nas kuya. Ato ra tatagbos dao. Oo. Nami, guys, kasakay na. Tama kuya. Nagbas rami kaya mga bata di man sila mag-agwanta magban. Sila ganan magban kay mga dagaton parehas mi. Guys, dahil namis tagbilaran. Bye! Kim Kim! So, ato namin, guys, ha? ICM. Yan. Hey! Dahil namin sa ICM, guys. Yes. Laag nagma kabataan, excited na. Guys, ICM. Kaya mong birthday girl. May Jollibee to, ah. Ha? Tawan. Ano? Paza. Diyan na, guys. Ito, ah. Kung anas Jollibee, Kim. Kim, gaka sa Jollibee, Kim. Enggak. Jollibee. Okay.
Oh, Jollibee. Ha? Yehey! Naas Jollibee! Ha? Naas Jollibee! Oh, gagawin sa Jollibee eh. Bangan. Salamat ka, Day. Wala. Pero mong birthday girl. Order namin, guys. Ikaw. Okay. Doon sa mong deliver, sir. Ikaw na. Ikaw pag-Gabriel, guys. Oh, tanaga mong batang gamay. May fried chicken. Yan ang ipangita nila, fried chicken. Yes, nara. Ano guys? Happy? Siya, happy ang mong baby girl. Yeah. Muna itong ipangandoy guys. Ganun na. Chicken. Ansa? Ansa? Wow. Wow ko no. Wow. Thank you mga tita. Kana lang. French fries. Muna lagi pang sa Kim may hangi patulo dani guys. Ang mga gusto. Birthday girl. Sige na, kana mga kuyas. Maman may kapalit itong cake. Karoon na lang buwan. Domingo, kapalit may cake. Magluda candle. Happy birthday bata. Newto ka ninyo. Newto. Pa. Newto. Newto guys. Nganta. Happy ka, Kim? Enjoy the moment. Happy ka mong bating gamay. Kaso nagtubag lamang ipon. Ha? Gipili ni Kim chicken, na french fries, o curry, o misty, na spaghetti. Ito isa na bakit ka na chicken. Nantan nito nga an. Happy ka mong batang gamay. Kita lang naman. Wow. Yummy. Nek. Ada nggak? Hah? Sabi? Mana? Dua merondok mo. Kata mas kuhaan doanan. Apika tu pagi kat kuhaanan na. Ito. Ito. Apa? Buklo? Ang ganahan. Ano? Ini pang kita wiring. Wiring dah. Dilaw kaduhan naman lagi. Ha? Ini ya. Birthday day.
Liit, kaya rin ako lang pa. Yan naman gumyaw. Kiling. Daga po ta. Pagilay ka na ba kung basa? Slide ka day. Sige, anak, pwede. Doa na. Hi, ma'am. Afternoon. Thank you. 5:30 you. Hi, ma'am. Mana ke?
Guys, Ken, Ken. Ken! Ada papaksi kuya guys, lagi-gira na ilan ya. Pati. Hey, saan na pagduha day? Saan na pagduha? Basketball sila. Nah, shot the ball. Nah, marami lingawan lakin cake papag-April. Nah. Nah, lingawan nila oy. Nah, papag-April ka. Kumati pa. Hangag na ilong. Ano na po ng dua ah. Tuzot-tuzot Ang man. mo, boy. Twist. Sama na, be? Naniligawan. Ako na. Ano ka, day? Uy, ito yung naghanang ticket. Pila ka buk ticket? Uy, 5. Walo ka ticket. Halo. Film na kawan. Start ka. Enjoy ka mga person guys ning apil lang ginahan to ning apil lang shot the bull tag grabe na man nga mag-alien sa shota na tugula. Sige pa, sige. Sige. Napi zo kada na kalingaw guys, grabe ka dyan ang lingaw ah. Grabe ka dyan, hasa lang itabang ang pangitsang ula, kaya mazo na lang maka dugang og ticket eh. Kada yung nagad sa duwa na kontintong initsara tos ang lazo, dari da yun. Ngayon ipahungit. Mo ni ka mo ticket nga nangakuha guys kanina aron daghana ka azu amo na ni sa pabayloan ngun sa mabayloan din nila. Azu lang. Asa may mo? Makeup? Uy, ginoo ko na bata ng makeup.
nagpaabot agatong ticket? Unsa nagpaabot agatong ticket? Pila yung butos ticket nimo? Yes, pila kay abtan na ilang ticket. Na naghihuwat ra ba yung taon? Naghihuwat dapat. Kim naghuwat si Kim. 560? Ah, 560 ka ticket. Asa may atong mga kuwan na ma'am? Ay, racer ma'am, nakita nga. Ay, ilang price kay tulong katahal ug isa ka eraser. Okay, sige. Ibuha na rin, oy. Para sila dua, guys. Enjoy ka? Enjoy ka mong batang gamay? Ay, the price din. Ano? Ay, the price niya. Nag-order day ko danig halo-halo, guys. So, gusto mga anak mga batang halo-halo. Oh, siyempre mga pares pa pag-Abril. So later nagamang laag dani guys. Mga may daris chowking. Halo-halo og siopaw og amang gi-order dani guys. Kay may request sa mga chikiting na birthday girl, mo isang gi request ag halo-halo kuno amang snack. Diyan nagamang order nga halo-halo guys, iatag sa ming 5. Jagi apila na mo og siopaw, di ara lamiya ka og siopaw di kinalamian ka azo. Lami ka ni ilang siopaw sa chowking guys. Ha? Kana day? Mana day? Siupaw? Siupaw. Halo-halo guys, nga halo-halo ang mga kabataan da sa chowking. Request granted. Naka-Jollibee, naka-chowking. Yehe, halo-halo ang batang gamay. Halo-halo ta guys. Tapos siopaw. Siopaw-paw. Hari sa amin dari groceryhan guys, kaya mang bazing gamay na kuno sa paliton. Namili na si Zada ng mga makaon eray kay pangbaon kuno nila. So mga na siya guys, dyan palit pa may spaghettihin kay inig ka Monday pohon mag-spaghetti kuno siya para sa mga classmate to sa school. So mga na siya guys, dyan palit pa og sardinas kay mas kuno na parisang itlog. So mga na dari mi guys sa groceryhan tunong. Pasayro. Na shampoo. Ano mga pinili nila sa mga chikiting, ya. Dapat ibalik ko din mga photo. Wafer. Itlog ni Kinkin ni Kuya Gail. Pay ka Kim-Kim. Kahit ni shampoo sa mga estudyante. Tama na, Dad. Kamay. Agtit. Guys, muli na mi. Kay hapon na, alas 4 na hapon. Muli na. Alas 4 na. Muli na mi guys, kay magbiyahe pa. Salamat ka, Ado. Hindi na kami girl yan. So, muli na gamong baby girl. Muli na mi guys. Gawas na mi sa ICM. Bye-bye. Bye-bye. Kamay Jollibee. Babay na kang Jollibee? Ha? Ay, babay na tayo Jollibee. Ay. Uli na mi guys, kay hapon na. Bye, ICM. Matod pag Kim-Kim. Bye, Jollibee. Sunod na po. Salamat ka, Ajo. Sa pa-Jollibee nila, tita. Salamat kita. Thank you. Thank you, ka, Ajo. Tita Jo. Ate Christine. Thank you, Ate Andy. Salamat. Uli na mi guys, kay hapon na. Ay, nabungag mga bata na itong suroy-suroy. Kakaan silang gusto kanon. Kami na kamang birthday girl. Palit pa may isang cake, kay mag-blow the candle ko na siya guys. Salamat ka Ajo. Nakalaag mi ICM. At Jollibee, agamang batang gamay. Lipay ka. Lipay ko sa tayo naka Jollibee. Naka halo-halo po, no? Suga.
Kim, babay na sa SM. Babay na ta. Babay. Ha? Alin dito na ilaw? Oo. Kita-kits ito sa Mission. Yang ruwat. Yang Nasa Jollibee, day? Kay? Kampo. Nag-pray na ako sa Jollibee. Natawag na. Hapit na Miss Alicia, guys. Hubag man na imong aping. Nasumbagang Jollibee. pagkagalit. Sabi ko nasumbagan ng Jollibee.